Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Gisultihan na di ay ka ni Menard. O Rolaida. Ma'am Rolaida. Ayaw kalimot yan na ingrasya. Kay basin ug mayagyag paunya hinuon ang dugay na natong tinaguan. Mahadlok kang mayagyag. Ako, wa. Maubag ka di nga ayaw gid usba ang pagsangpit mo nako og Ma'am Rolaida. Gipawian ka na gani ni Varsino. Mapahitason ka man lang gihapon. Ingrasya, nagpugong lang bayag jud ko ha. Kay nga no, mahadlok ko og mga mulgarta. Nga imo man kining plano ang tanan. Gusto ka nga karon dayon akong sultihan si Sir Menard sa tanang kamatuoran nga gitago nimo kaniya. Ing baba nimo ha? Baba nimo. Narabagyo ko anang batasan nimo, Laida. Nangigi ka ba sa imong palangga nga Rolaida? Ha? Menard? Palaging unsaon ni Mus pagsabot, Barsino. Menard. Nakalimot ka nga ikaw. Usa ka Buenavides. Sinvergüenza. Ganun nakasulti ka niya. Dili ingon ni Ana ang usa ka Buenavides. Barsino. Ang imong amahan nga kanhi Supreme Master sa inyong kulto sa akong pagkaila kaniya. Himabay apan way pakialam sa mga babae. Ug sumapasab ni anhing amahang Bersamin nga ang imong mga katiguangan mahiligon sab sa mga babae. Apan pulos way pakialam sa ilang mga babae nga gikalambigit. Lahi kanimo Menard nga andam mapatay ug suod nga higala aron lang maangkon ang usa ka babae. Barsino. Sabton ko ba nga sa kaliwat ninyong mga Buenavides hangtod na sa katapusan binhi nga mao si Jomari Buenavides, ikaw ang mitumaw nga bayot sa inyong kaliwatan, Menard. Usa. Bisag nahibaw ang imong higalang Barsino. Apanangutan na lang, Menard Buenavides. Nagkaingon ka lang ni Ana. Kay gilupig na magyagani adto sa diskarte ko sa mga babae. Mao ba? Wa kay nag-anan higala kung Barsino. Kaya danghan. Oo, kay kwartahan ka man. Mapalit man nimo ang mga babae na gusto nimong gamiton aron dili mayagyag ang imong tinaguan. Dili ba, Menard? Barsino. Sa latod, aron pagtabon sa tinuray nimong bulok. Dili ba, Mr. Menard Buenavides? Oy, patikay ukap niya ang baba mo, Barsino. Naibaw ka yun nga lalaki kong tinuray. May gipatay ka man ganing batanon nga lalaki human ninyo pahimusli. Usa. Patikay tabi, ha? Sinvergüenza. Nahibaw ko og saksi ni Ana mausitar sila og ang higala ni mong pari. Kinsan pariya kinang gipasabot mo. Si Padre Ferdi Flavi Martiniano. Oy, Barsino. Si Padre Flavi ni ay. Bayani mo chismos o karagari. Ha? Tinguha mo ba? Tinguha ni mong mamahimong fake news influencer. Pauli sa letera kay makita kita Menard. To ako og mga adlaw. Alas 8:58 sa buntag. Atubangan sa lubong sa igsoon sa kanhi driver ni aning Senyor Benedicto Buenavides. Kung sa labot na ko, umuanto ka nila napita sa gingon mong oras, ha? Aber? Gusto ko lang nga pahinomduman ka nga ang maong batanon gipatay human panamas-tamasi sa duha ka mga lalaki nga mga hangol sa ulod sa ilang masig ka lalaki og nakailagyod kayo ko nilang duha.
sulti sa phone nga labihan man nimong sukua, ha, Menard? Ang imong ex nga murag robot ikasulti. Si Varseno? Ay nga dong mitubay pamagyud ka o pakigsulti niya sa phone. Gusto lang taray kong maniguro nga dili na siya magsamok pa nimo. Menard, Gibawi na niya ang iyang nga properties nga diha nimo. Gipauli ko na sab nimo ang bahay ug luting nga gihatag niya kanimo. Apan ikaw, dili ko mahimong iuli niya. salamat, Menard. Wa kay angay kabalakan, sir. Wa na sab tingali plano si Barcelo nga bawion kini si Ma'am Rolaida gikan kanimo. Idara na gud ni. Oh, Ay, ayaw og kalain ha, Ma'am Rolaida. ay. Okay lang. Wa ka na'y problema, alang nako. Nala, sige. Pagsulti ka mo din kay napako importante yung buhaton. Sa sunod pa. Pwede ba, ing? Hinay-hinay ko na ng bakbak mo? Oy, Laida, pasensya na gyud ka ha. Kay usahay, ingon sab ako ni Ana ka prangka. Kaniadto ka pa kita. Huh, maglagot kita nimo. Maunay giingon ko nimo, Laida. Nga wa gyud ko'y angay kahadlukan. Susay! Ayaw ko't anaing. Imo man sa tag-ipahamak ni Menard, uy. Ay, gusto talang kang pahinomduman. Nga dili unta kini maingon ni ini. Kung wa pa unta ti ka pauyon-uyoni kani adto. Ayaw na gud sikig palik anaing bi, kapuya sa nimo. Usahay kinahanglan gyud nga balik-balikon aron matisok gyud ug masilsil sa imong alimpatakan, Laida. Hello, Senyor Willard? Tar sila. Magsugo og tao. Nga imong kasaligan sa Azucarera de la Tierra. Og patua sa karang bahay sa mga Benavides. Og mga adlaw. Og kinahanglan nga wa pay alas 8 naara siya dito. Pero nga naman, Supremo. Uso man. Nakay kasaligan nga imong masugo o wa? O naaman. Si Erwin, kay medyo may pagkachismoso. Erwin. Okay. Sige. Siya mo isang une. Usa ba ka na si Erwin? Naa ba siya smartphone? Naaman? Paminaw ha. Ingon ni ini ang gusto ko nga iyang buhaton og mga adlaw. Dito sa karaang minteryo sa La Tierra. Wa na karon gamita. Paminaw og maayo, Tarsila. Okay. Sige, Senyor Maynard Benavides. Atagi ko klaro og detalyadong balita og mga adlaw ha, Tarsila. O Supremo. Pasinad ing daan si Erwin. Sulti gyud nga dili ko gustong trabaho nga palpag. Nasayo na gid mo og unsa si Maynard Benavides. Kung maunay masuko. Matoman, Senyor. Ngolok uka. Sabat. O ngolok oka. Arilok uka. Arilok oka. Nungaob uyaak. O nga o boya. Rekotin dasan kapmane. Rakutin dasan kakmani. Warap uyaak. Gangap asngole. Warap uyaak gangap asnguli. Niharaing iyang cellphone. Ang akong cellphone. Nga nang gikuha ni mo gikan sa kumbat. Pasensya ka na Batanong Benavides. Apan mando sa akong talahuron nga supremo nga si Amahang Varsino. Ibalik ka na pagbutang sa akong bag, Noy Punyong. Ayaw hagitang akong kasuko. Oh, Jumari. Ayaw paabutang nga duulon pati kaniha. Ug ako pa mo'y mubawi na ng akong personal nga butang nga naa si mong kamot. Buhata ang unsay imong gusto. Kay dili ka man ginhapos. Bisita ka nga gitratar pagayon ning maong lawa kog kompleto sa tanan. Pero dinakpan paghapon ko ninyo. Ug binilanggo paghapon ko ning maong lawak nga gibutangan ninyo nako.
nanukad ka man god, muhamag ka nako. Ala sige, buhata. Ipakita nga usa ka gyud kadugong Buenavides. Ayaw gid kog hagitan Luy Ponyong. Ayaw gid. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!